Are you every morning? Good morning, everybody. Good morning. Okay, parang ang imong heart mo gud na. Gagawin ko. Pag-shoot dito. Pag-uwi siya. Ano mo gud na sa kuan? Ipaway siya kay naitom ko no iyang pananaw. Bye. Saka na ko binog. So na pa nag-exercise guys. So ayun guys. Nakuya. Muna ba sa first time pang balik og jogging. Kaya mo yan lang. Ay naku. Tara. Virus. Tebo o kalimot. Ay, ningon tandua ka babae nga tambok nga. Uy, nang luspad naman tong usan ni. Ito mang dua ka babae nga dagko. Ningon. Yan. Goy nako. Hello kabajo. Anya, ano nakaanak? Pasagi lang po muna Ne. So padulong na may oli. Magkabayo na matid. So that's it guys. So salamat kayo sa pagtanaw ninyo sa ako ang daily vlog. Daily vlog na dapat mag daily vlog na to. So basta dili lang ta makuyapan. sa hotel magdagat kasi. Unya kinahanglan jud nga una mag-warm up o sa magtuyok sa plane sa nga kuan o sa musaka kay dili jud maayo kadang wala pa jud naka-start pa og exercise. So ayaw mo dito og saka kay mapareha mo sa uban nga makalitrag ka blur ang pananaw ba, so dili dapat may tabo na sa ato nga kay dili pa wala ba yung first aider dun. Aliringin natin sa mino. So muna mo outfit of the day. So ug mo gihapon, wa mo may laing outfit.
Eh, tayo live eh. Isis lamig kang adlaw eh. Ang wifi na, hindi ako makakita sa phone. Ang wifi mo nasa mga sinipan. Nabta na sa internet mo. Ikaw na mo, Jackie na kuya ko pa dito. Walking mo. So hello guys, good morning. Di pa kagahapon pa storya lang ako na. Storya lang ko saya pito kay kagahapon kay face mask mo ko niya. Pero okay ra magpakitang-tang man gyapon ako pero sa karon mga nakita nga to dili mo pwede mag face mask while nag-jogging kay delikado to sa inyo. Maglisod mo o ginhawa og tarong dili normal lang mo. Exhale ninyo, inhale ninyo sa inyong breathing. So kauban na ako karon akong pagmangkon si Kyle. Niya ang usa ka wala man nimbang so siyan ka lang akong kauban karon. Morning. So today is Sunday. So it's 5:29 AM. So medyo na late mi guys. Ganihan ta to alas 4:30 pero nadugay og mata kay dugay po natulog. So diri sa amo an apoy na maligya diri na ibag na ibikiri so daghan kay nagpila og palit og pandesal. So ilo guys, padulong na mi karon mosaka. Padulong sa Binog. So sa kato wala pa nakasugod ay og jogging diri sa baba. So mas better nga mag-exercise sa mo or bisan mag-round lang sa mo sa kalsada tapos kung pwede gani dito mo sa gym sa covered court para makondisyon ang inyong heart. So importante jud nga mag-warm up sa daan before nga mosaka diri kay bali angaton kayo guys. Nag-jogging. Dagan sila. Ay, ang pasar. Claro kang pasar, oh. Si. Guys! Hi! So, nag-jogging po siya ganyan. Nakasa ka oras na rin? Usually 4, 5. 5 dyan. Ako kay 5, nag-ilis pa ko. Yung kasaka. Twice a week. Oo. Good for the heart, jogging mo. Oo, dapat good. Social distancing. Social distancing. Okay, so muna to guys. So again kaya ang nag-exercise diri kay good for the heart daw. Daga ta kay. Si tatay. Hinihinay lang si tatay. Welcome to Barangay Binog. Ay, kanay sa view diri eh. Kanindotag yun sa dagat. Linaw kay dagat guys. May plane ka. Sa pagbuhat ug maayo, ug sa pagtabang among mga isip sa tao.
Akin na. Anak ba anak? Oh, anak. Hello, good morning. Good morning, Isabel. Good morning, Bino. Good morning, Bilwang. Langaw. Langaw. Kabadyo sa langaw. Mananay, padurong namin mauli. O nahumanan na dyan ang among ikatulong balik-balik. Wala na ako naka-video, guys. Kay dili na ako ka-concentrate o jogging tungod kay magsige na lang ko og video. So sa mga wala pa dahil naka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog ko ninyo pag click sa subscribe button o notification bell para updated mo sa akong mga video. So mora to guys, o kita-kita na punta sa sunod nga adlaw, o mora to, bye. Ulit na mi, bye. La, lapatay pre.